Hi Lobes or Ladies and Boys. Welcome back again dari sa tuang program dari sa tuang YouTube channel. Kini ang Love Confessions, kauban ang inyong bahigamay. Pero before ana, ayaw kalimot sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe sa tuang YouTube channel og palihog na lang pug ko og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Kung namoy mga shoutouts, comments, reactions, pwede na siya nga i-comment down below. Kung namoy mga stories, confessions nga gusto nga i-share, message lang ko sa ako ang messenger or sa ako ang email. Ako ang mga contact details na lang dira sa my description box below. Og karon ladies and boys, ani ana ang love confession nga atong basahon karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Call me Rose from somewhere in Mindanao. Dili na nako i-specify kung unsang lugar kay tingalig na ay makailan nako. Kay ubang mga details diri kay sikreto ra ba nako ni. Avid listener ko nimo si mohang YouTube channel ba. Hangtod sa nagkalakas loob ko nga ako na pod nga i-share ako ang experience in life. Pasensya na kung dili kayo nindot ang pagsulat nako aning akong story. Palihog na lang ko og sabot kay dili ko maayo nga writer. Anyways, dili ko gwapa, dili pud puti, morena ra, dili sexy, malaman ra, dili tangkad pero dili putot. In short, sakto ra og labaw sa tanan, boyish ko. Masiga pa ko kaysa ako ang kuya. Pobre rami, pero makakaon raman pod katulo sa usa ka adlaw ug ma-provide ra pod sa among mga ginikanan amo ang basic needs. Sugdan ako akong story kadtong first year high school nako. Kay sige ra ko og barkada. Daghag bisyo, pareha sa inom, sigarilyo, baraha ug sabong. Pero dira arataman, nakaluy-an ra sa Ginoo nga wala makatilaw sa mga butang nga makaadik. Nahiubos manggod ko sa kuang mga ginikanan, kay ilaha kong gipaundang og eskwela pag graduate na ako og grade 6. Kay dili na daw nila kaya mo gastos sa mua, kay naa pa ko'y duha ka igsuon nga gi-eskwela pod og high school. Naa manggod ko'y igsuon nga gamay. Kinmanghuran to namo. Maong ako ang gipaundang para magbantay sa kumanghod kay daghang trabaho sa bukid ang ako ang mga ginikanan. Pero later on, nasabdan po na ako sila kung anong gipaundang ko. Nasakitan manggod ko ato kay honor roll ko gikag grade 1 hangtod ni graduate o grade 6. Murag holier jud ko nga sigig problema ug pangasaba ako ang ginikanan sa ko. Tungod sa sige na ako og barkada. Pero wesyo na kaayo ko sa kuang pamilya. Pagkahuman ako og first year, nagtabang-tabang ko sa kuang mga ginikanan sa trabahoan sa mong bukid. Hangtod sa usa ka adlaw ana. Nidto sa balay ang usa sa akong kababata nga manghugot daw mi og mani sa uma sa iyang angkol. Unya, kwarta man ang bayad. Mao nga gitugtan ko nilang mama o papa. Tulomi ka adlaw nga nang hugot og mani dito. Hangtod pagkahapon ana, mamauli nun tabi. Pero among kauban kay nag-ingon man nga lingaw daw ang videokehan sa Pika Sitio. Mao nang manglaag daw sa amin bago mamauli paghuman. Nisigot silang tanan. Dili man to kumuban kay kahibalo jud ko nga kasab-an ko ni mama o papa. Kay kabalo sila nga 3 days rami manghugot og mani. Pero dili man ko makapauli kay ako rang usa. Sa Pika Sitio pa among lugar maong ni uban na lang pud ko nila. Sa ubos sa gihugot namo og mani, naay may sapa padulong didto sa Pika Sitio, maong nang hugas ming tanan didto. Nag-ilis na mi ato kay human naman mi og panghugas sa sapa. Unya kay ako ang sanina, usara day kabuok ang nahabilin sa kuang bag. Mora ni ang wala na ako nagamit. Terno pa jud nga kulay pula ug fit kaayo sa kuha.
Naibuwak-buwak nga gagmay kaayo. Unya kulay puti ang buwak. Tapos ang terno kay short nga taga-tuhod po. Pero naay puti nga murag pambata ang style. Gilisan day sa akong mama ang damit nga ko ang gidala. Ihato sa unang regalo nako pero wa na ko suota kay girly kayo. Boyish be ako. Motong nasuot jud nako. No choice manggod. Kaya manimaha ko og singot og dili na ko to suoton. Wala bi amin ng laba dito kay need na mo magdali magtrabaho. Ligo dayon ilis na. Girl Scout ang tirada pa. Gipamili na mo sa gilid sa kalsada mo ang mga bag kay labong man kaayo ang mga sagbot. Dili man pod makita kung naay mo aging tao. Dayon naabot na mi sa video kihan. Enjoy kaayo mi. Daghan kay tao ug maihapra ang mga babae. Lalaki jud ang kadaghanan. Murag puros mga gwapo. Artistahin man kaayog mga dagway. Mga puti, tangkad o mga taas kaayog mga ilong. May itumon pero bawi sa height. Mga tangkad kaayo. Mga tall, dark, and handsome jud. Ambot nun sa kaklase nga sityo to nga murag gifted man kaayo eh. Unsa kahang klase ilang bugas nganong mga gwapohon man. Hangtod sa naay taga didto sa mua nga nakakita og rambol kay nanigarilyo siya. Unya naduot sa lalaki nga taga didtong lugar. Nagkagubot ang mga tao nang gawas ming tanan sa video kihan. Medyo dako manggod ang space sa sulod maong daghang mga tao ang makasulod didto sa video kihan. Grabe amo ang kakulbato. Tulod ay may kabuok nga babae ug upat kabuok lalaki. Sa dihang nakagawas nami sa video kihan, gisundan mi sa usa ka grupo nga puros lalaki. Murag mga pulo gito sila kabuok. Katong nakapaso og sigarilyo di ay kay dili na mo ta kauban. Pero usara mi ka lugar ato. I mean, taga sityo rapod namo ba. Dayon mo na to, naipulo kabuok nga lalaki. Pagkakita namo sila nga padulong na sila sa mua, grabe amo ang kahadlok. Grabe pod ako ang panguro. Mas nisamot ko og panguro kay nga akong mga kauban nakasakay naman di ay sila sa kabayo. Ug ako na lang usa ang nahabilin nga gatindog sa ilaw. Nada ni sila'y kabayo guys. Itong ga-enjoy mi og kanta. Nanguli man day ng tulo ka lalaki nga kauban namo. Og nagkuha sila og kabayo. Wala man mi nakapansin kay ilahang ingon mo gawas ra sila og mopalit og sigarilyo. Then balik na sa pulo ka lalaki. Naabutan jud ko nila og ana sila nga wala lagi nakasakay ning usa. Ibili na lang na dire. Ug niana man pod ako mga hanggaw nga kauban. Nga sige, inyuha na lang na. Total karon naman may nakaadto dire sa inyo. Di naman pod may mobalik og utro. Murag mo hilak nga murag makaihi na jud ko ato nga time. Kay grabe ako ang pangurog og kahadlok nila. Gisamutan sa tubag sa kuang walay puangod nga mga kauban. Unya, nay nitingog nga lalaki. Nga tawagon ra nato siya og Thorns. Gwapo po ni siya. Puti. Nay dimple. Red lips kaayo. Ug nindot og tingog mo kanta. Kaya napansin ni nako ganiha sulod sa video niya. Ana si Thorns nga, una na lang mo. Referring to may mga hanggaw nga kauban. Kay ihatod ra nako ni sinakapula, maglakaw rami. Pagkadungog nako ato, ako asyang gilingi o gihawiran iyahang damit sa liog banda o gialsa pataas unya gigolpi nako. O gitulak nga kusog kaayo tungod kay nasuko ko siyahang gisulta. Murag ni andar ako ang pagkaboyish. Naginahinay siya og barog og niingon nga, sige na, una na mo. Ako na bahala ni nakapula. Crush manggudin ako ba? Ganihara ko kita ni niya sa sulod pa. Nag-ayi ako ang mga kauban. O kung ubang mga lalaki, gigatan-aw man sila sa mua. Medyo hayag man pod kay naay pulan. Naulaw kay ko kay ni eksena ang buhing.
Murag amo ang scene nga ginapalabas, murag mga audience ra sila. Pagkadog na nako ang iyaha ko no kong crush, nidagan ko pag-ayo. Kusog kaayo akong dag. May gani medyo hayag man pod kay naay pulan. Kay mga alas 2 naman tingali to sa kadlawon. Dulom ra og naay kahoy og mga tag-as nga sagbot nga naa sa gilid sa dalan. Layo-layo na kaayo ako ang nadaganan. Wa jud ko'y lingi-lingi. Namungol ako sa kadaghang hangin sa kong dalunggan. Nangguot na pod ang hangin sa pango na kong ilong. Grabe ako ang singot nga nagtulo-tulo ug nihalhal akong dila sa kakapoy ug dinagan. Mong nihunong ko pero nakuratan na lang may nga pagkadungog nako sa tingog nga niingon nga. Nihunong ka man lagi. Nag-enjoy na rab ako og gukod nimo. Nasyak ko nga nung nigukod pa man gyud siya nako. Pero nahimot ko siya ha, maong grabe ako ang katawa siya. Kusog akong ba mo katawa, murag maputol akong ginhawa. Kay kapoy na gani og dinagan, ana pa jud ako ang nadunggan. So kumunot ako siya ha ganiha, pero nawala kay grabe ako ang himuot siya. Wala ko nakatubag siya, tungod kay sige ko og katawa. Si Thorns dayto guys ang nagukod na ako. Kunya ni ana pod siya nga marathon man di ay imong gusto. Dili di ka gustong ubanante ka nga mulakaw. Ihatod lagi ta ka sa inyo. Bisan og modaga na pod ka og utro ha. Nikatawa na pod ko. Joker man di ay ning amawa. Nanglingkod min duha sa kasagbutan sa gilid sa karsada. Istorya min duha. Dili na pod ko mulakaw. Kay nahinumduman ako nga amo ang bag sa ubos ra namo gibilin. Kaulaw og makita nila nga may mga bag di ay ning dala. Daghan na kay mi og topic, nag-getting to know each other na minitors. While gawat sa mong kauban nga nagsakay og kabayo. Hangtod nga niabot na jud sila. Taod-taod pa naman chika. Then miingon na nga magpadayon nami ug giingnan po namo si Thorns nga mo balik na sila ha. Kay mag alas 4 na sa kadlaw. Pero dili man siya muuli, hangtod dili kuno na ako siya sugton. Ka-fresh ba ni? Nag-getting to know each other gani mi. Wala pa gani siya nakapanguyab na ako, unya sugton naman hinuon dayon. Ahak tawhana. Gikapoy daw siya og ginukod sa ko, tapos murag wala ra daw. Og tinuod man, nanguyab si Thorns na ako. Kay lagi crush daw ko niya. Ka-fresh ba siya ba? Napansin man po nako siya tong sa video kihan pa mi. Kay lagi, nindot siya og tingog. Nindot kaayo paminawon mo kanta. Gwapo pa jud siya. Pution nga naa pa jud dimple. Taason pag ilong. Og tangkad pa jud maong kinsa may di makapansin siya. Maka-starstruck kaayo mga chay. Mao to nga ni oo na lang pud ko. Naka-instant uyab na lang ko. Kay dili man jud siya mouli gud og dili ko mo. Muuban man ang amaw sa balay kung dili nako siya sugton. Napara ba ko'y sala ilahang mama tungod kay wala mi nakadiretso. Patay nako sa yaw-yaw ani ugma. Kay layo man mi og balay. Dili naman mi manglaag og utro silahang lugar. Kay sa pika sitio pabiya amo mong ni oo na lang ko eh. 1 week ang nilabay. Unya Sabado na. Og paduol na ang fiesta sa mga sitio. Og kami mga kabatan-unan ang naay dako nga role sa moang palaabuton nga fiesta. Naplanuhan sa grupo sa mga kabatan-unan og sa tanang miyembro sa mong lugar nga mag-umpisa nami og pabayle or pa-disco. Mamagod ang uso sa una god. Ato nga Sabado, mag-start na ang pabayle kay ang funds nga makolek namo kay para igastos sa mga pagabuhaton nga activities ug uban pa para sa fiesta. Pagagabi na, daghan kay mga tao ang nangadto. Mga dalaga, palitawo, apil na ang mga minyo o mga teenager. Mao man ay kalingawan sa una sa lain-laing mga lugar, ang manayaw og disco. Hangtod nga nabisi ko og bilang sa kwarta gikan sa mga bayad sa request nila.
Nay usa ka lalaki nga nanawag sa ko. Ana siya nga, "Miga, nay gustong makig-istorya nimo diri." Anak ko nga dili ko, kay busy pa ko. Ug murag mga ikapulo na jud to nga nibalik-balik ang lalaki. Maong nilakaw ko. Dayon maon na lang ako ang pagka-shock kay si Thorns man di ay. Abi na ko og di na may magkita ani kay taga Pika sitio man ni. Mao gani nga ni oo ko niya kay abi na ko og di na may magkita. Nakagat na lang noon nako ang ako ang lower lip ug nakaingon sa ko ang kaugalingon nga patay ko ani. Joke raman unta tong ako nganong niabot man ni siya dire.